Samtang sa dakbayan sa Lapu-Lapu, usa ka adlaw human gipahibaw sa mayor nga ipatuman ang enhanced community quarantine sugod sa tungang gabi sa Marso 29. Nasinati usab ang panic buying o pagdagsa sa mga tao sa merkado taliwa sa pagpatuman sa social distancing. Si Loan Mirondina sa report. Daw sama sa Pasko ang sitwasyon sa barangay Poblasyon diin mahimutang ang merkado. Nang gawas ang mga hinipusang salapi ug nag-iyahay og bitbit sa ilang mga kinumpra. Mapagroserihan man, botika ug mga bangko, pulos gilinyahan sa mga tao. Ang social distancing wala na napatuman. Nasinati usab ang taas nga linya ni ining usa ka supermarket sa barangay Pajo. Ang linya sa mga mamalitay halos miabot na sa tiilan sa skywalk sa main road. Pasado alas 9 pa lang sa buntag, apan ingon ni ini na kataas ang linya sa mga mamalitay ni ining usa ka mall dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Nasinati ang ingon ni ini kataas nga linya sa mga mamalitay tungod kay gikinahanglang ipatuman ang social distancing ug dili tugutang makasulod sa mall ang daghang mga tao. Aron mapatuman ang social distancing, nagbutang og marker ang management sa mall aron subayon sa mga customer. May mga lingkuranan usab nga gipamutang sa gawas, apan tungod sa kadaghan sa mga tao, gikinahanglang may gwardya nga magbantay. Please maintain social distancing. So, palihog ko kay ma'am. Distancing ka, ma'am. Miss, palihog distancing, miss. Nay ka ng red. Ato na siyang distance. Palihog lang ta. So, di lang ta, ma'am. Dikit. Matod sa pipila ka mga customers, miabot og kapin sa 2 ka oras ang ilang paglinya. Apan niantos lang sila kay nabalaka sa pagpatuman sa enhanced community quarantine. Ano na yun, pamundo-pundo, magkinaunsa. Tatay makaon, naratas bahay ba? Subay ni ini, mihuot usab ang dagan sa trapiko. Apan tungod sa gipatumang social distancing sa mga motorsiklo ug sa mga pampublikong sakyanan, ubay-ubay sa mga trabahante sa MEPS ang nagbaktas na lang paingon sa Mandaue subay sa Mactan Mandaue Bridge. Oh, gikan MEPS 1, ingon dari. Uli sakyanan, daghan kay pasahero didto. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak.